Polygraph test ngadto sa tulo ka persons of interest sa pagpatay sa 19 anyos nga dalaga sa Taguluan, Misamis Oriental na humana. PNP gihulat na lang ang resulta sa crime lab aron makapasaka na og kaso batok sa mga sospek. Ani report. Gikumpirma ni Misamis Oriental Provincial Police Office Director Police Colonel Wilbur Salaguste nga natapos na ang gihimong polygraph test sa tulo ka mga persons of interest sa pagsulay og lugos o pagpatay sa 19 anyos nga si Lady Grace Galo sa Taguluan, Misamis Oriental. Ang maong test usa sa mga gikuptan sa PNP uban ang ubang mga ebidensya nga ilang gipasa ngadto sa crime laboratory aron mahimong basihan sa ilang ipasaka nga kaso sa mga suspetsado. Then we also submitted some samples to forensic unit katong ato nang nakuha nga mga ebidensya dito, and hopefully it will be part of the evidence that during the filing of the case gamit nato against the suspect. Kinumduman nga Enero ning tuiga, walay kaluoy nga gisulod sa ilang panimalay si Lady Grace o gipatay gamit ang kaugalingong kutsilyo sa ilang balay. Nagtuo ang banay niini nga gisuwayan pa og lugos ang biktima og misukol rason nga gipatay. Aminado ang kapulisan nga nilisdanan sila sa maong kaso, labi pa nga walay testigo nga makatudlo sa mga sospek. Yes, actually wala ta mohunong ato mga investigador ganin natukan na kita investigador diha sa Taguluan aron gyud matutukan ang mga problema. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.